Asa ka to mga amigo ron ba eh? Ako to silang i-challenge yung plastiko challenge ba? Napirmihuhan ako 1,000. Saro dito magkisi-kisi itong mga bata ato. Puslan man lang magpa-premyo ta. Apilo na lang po muna ako mga followers na mo. Magpili ko sa comment section. Mamili kong nindot nga comment para mao kong replyan. Ingani ra ang buhaton. Pag moabot nig 200k views ni nga video, automatic mamili kong nindot nga comment sa comment section para mao ko mapasahan. Ingana ra. I-share lang ninyo ni nga video, react nya, comment mong nindot. Automatic pasahan ta mong GCash. Nya, di magdugay. Kaya ako pag-i-challenge akong mga amigo dito, ug plastiko challenge plus 1,000. Pangitaon sana ko sila kung asa sila karon. Naabak ato sila diri sa tambayanan. Diri ko agi baba. Shortcut ba? Makuha pa kanila nga challenge ron. Naman sila diri naghanap ano nila diri ha? Bro! Oy! No challenge ba? Diri ta. So na. Diri ta ba? No challenge ba? Alas na. Challenge ba? Plastiko challenge ba? 1,000 ang premyo. Hanap pa mo mga kabuang ba? Lagi buwang. Sure lagi na. Oh, one lagi. Plastiko dali na siguro kainin ninyo na kuha niyo sa ba? Challenge na. Plastiko kayo no. Naon kira yun. Plastiko yan raw. Isulod na sa ulo bay. Mana iso solo? Oh, sulod sa ulo. Try ra god. Tagana po yung mga bato sa'yo. Ana. Ya. O kinsay makauna maabot sa baba. Mo'y madaog. Naon. Oh, sige, ana. Kuha ra. O, sige, mo. Tanga pantagan Oh, pangatagi sila plastiko. Linya. Thank you. Sige, ngani. Sige. Soton. Oh, soton. O Yan kinsay. ang nakasimbol sa kalibo na yun. Kalibo na yun. Tingin no. Taho eh. Yatin, lamian. Sige, yan ay sa kalibo na yun. Sige, try daw. Okay, 1, 2, 3. Okay na mo, ready na mo? Gina. Gina. Gi. 1, 2, 3. Start! Marag lisod man. Di ba kaya par? Di ba kaya yun ay? Lisod kayo. Di mo naman ako ima bro. Tapos mo kagilungod. Yung saka pa rin mo po. Masak. Kita sa mata, oy. Di mo niya makuha guro. Sayang yung kung ano, 1,000 ba? Di ba kaya man eh? Marag makuha ninyo ron. Hapit na nilay mo ako. Sabay. Hapit na eh. Plat mo yung ilongod. Panulong sa mata mo ba? Ingonin mo dalira. Hapit na. Hapit na? Ingonin mo dalira. Sangit. Sangit sa ilong. Malapit na. Ingos may hapit na part. Hapit na part. Nara sa tumoy.